Yung panit, bro, taga-syudad yung panit, baka kinis kayo. Asa ka na syudad niya ba? Swerte kung mga nanay mo tapad katulog ba? Ano kayo? Wala. Iya. Oh. Yes, ma'am. Organic niya mo ang product. Kapake eh. Ganun yan. Puti ba? Puti. Hingit kayo. Wala puti kayo ba eh? Kuha na yan. Kung napatulgon ba? Grabe. Bilar na kami gusto niyo. Ikaw ba kayo? Bilang kayo ba usap eh? Taga-syudad, siguro iya. Wala man yung problema, ma'am. Kay approve man yung FDA. Makaputi siya sa panig. Mapulit siya ba? Puti kayo tanan. Kami akayo eh. Yes, ma'am. O sige, ma'am. Anak ko sa imo, ma'am. Okay, ma'am. Meron tayong anak ko sa imo. Wala na. Nabilin. Mahalon yung mga bag ba oh? Kaayo. Ay, nabilin magutong babae kay Nina niya. Amo tanawon kung nabay ID. Balikan na itong nila. Tanawon ginama kung nabay ID. Kaya among ibalik, dito bumalik. Kada ka na sulod ani. Wala. Ay. Singer Tatiana. Ba ba si singir? Singer Tatiana. Uy. Dalag-dalag mo. Anak ang sulod. Sa mani. Mamay. Jaro. Ano kang bayanan? Di ba sinabi? Mamay plato. Sa mani nga. Ay, singer. Singer nga, gapanganda mo ka ng kaon. Kasi singer nga, bulaos na ito. Kanang kusog mo kaon mo. Gumaganta mo, kaon ba yun? Grabe ganun, bilagan kasi kulog-kulog na. Siguro mangulagod. Dapat siya balunan. Ay na, ito nga babae nga. Guwapa naman ito, pero kadadalag balunan. Singer. Siguro mangulag. Singer nga, bulaos. Ay, nabalun ako. Sudlan ni BH. Guwapa, di ba siya, pero namin dito. Sa bagito eh. Guwapa kayo, kadadalag balunan. Mga sa siguro, manggod. Pas mo. Wala mo sa mani. Wala. Wala. Luta, gold. Sa mani. Basta. Wapa mo. Wapa na. Uy. Naghanap sulod anyoy. Wapa. Pangpagwapa ni? Wapa. Skincare? Wala ka. Naghanap yung mga sulod anyo. Halak ka. Nakapagin para sa minay. Para man na sa kuan. O, ilusyon. Ay lotion eh. Wala mo puti. Pagkaputi? 24K. 24K daw. Ay, siguro. Uy. Bakit sumabalik? Naghanap yung sulod anyo na yun eh. Halak ka. Sa mani. Oh, nga siya. Nakapagos na kung sinang. Uy. Ibagnos anang pagpagwapa? Wapa na. Pagwapo lugar na ni? Uy, wapa na. Mugwapo lugar na ni bagay pagnos. Ang ya. Ya, nana ya. Ha? Nana, padulong na. Nagibalik. Padulong na. Lagi na. Lagi na. Umang sabak dayon. Ay, kung nakita ko. Wala nagsabi. Nay! Sabihin na nakupag! Anyara, ma'am? Salamat
salamat kaayo, Nay. Nay, daghang kayong salamat, Nay. Ikaw ang nakakuha sa kumbag, Nay. Lagi ako mga nakita anak ma'am gon. Ay, salamat kaayo. Nay, taga-taga pang Ah, iyaw na lang ma'am. Sige na, Nay. Ayaw, sige lang ma'am. Ikuan, Nay. Sige lang ma'am. Pag-grass na daw ha. Salamat kaayo, dong, Ba't ma'am. ma'am, basta na pa kay sobra kayo. Dawat kami nga. Kwarta, mawala na akong kwarta. Salamat kaayo, ha. Ma'am, basta balik lang ma'am kung napakaya ni ma'am ha. Sige, salamat. Askoy, man ko dapat na kumpas. Lolo. Hoy, bahin tanan tuloy. Kaya iba nimo. Labang ihatag sa imo gini. Kitagaanan ako. Ang naman mo diwata. Gas. Na karon pag wala siya digil. Wala mang kukugot. Utan kayo kung nato siya pag wala siya mangayo man ang tabo. Wow, mang kukugot. Ikaw kay baga. Ako ra kaya tulo ta, tulo. Ako'y nagkuha. Tulo ta, bahala mo biyay. Wag na uy. Ba't ba ani? Alam, murag tayo nawala. Tanaw mo sa pagkadin, ha. Madam, hunong sa Unsa nawala? imong sabon nga Glutagold o katong napkin. Unsa? Hala ka, madam. Naong ra ba itong isa ka lalaki kay kawaran? Unsa man ato nakaron? Ang katong isa ka lalaki, lami. Iwan nga lang ikuha. Wala mo may uli. Anak ka pampaputi, akong diskrito ko ha. Pampaputi man sa no. Pampakaputi man sa panit ba? Grabe kawaran. Oh, blue gold. Nagistingan ta. Nangawad niya sa lupa ay. Ah. Pampaputi gyud siguro niya ba? Oh, 24 gold good. Oh, puti kaayo. Hala, mamisa ko. Nay, pampaputi gyud nek. Eh. Sada na. Sige. Ang paputi gyud ha. Ayun, nagpunta ka. Nagpunta ka. Pampaputi man daw eh. Eh. Oh, puti na oh. Hala. Kumaya, ano eh. Ito ba dyan? Puti na ba ang puti? Ayun, ayun. Dito ba rin na? Be. Wala mo tani be. Ayaw, Nay. Be ako sabi. Sa Nay, ayaw, lagi. kadalok ba ninyo ah? Kadalok ba ninyo ah? Sa Nay, ayaw, ayaw, Nay. Amo na, Nay. ha? Amo na. Uy, ayaw. Ako sa kung kadalok pa sa ninyo niyo raman ninyo kuha dito. Ayaw, lagi. Nay. Nay. Ah, Ayaw, lagi. ano man? Ayaw, lagi. Ano man? Ayaw, lagi. Ayaw, lagi. Ah, ngano. Ayaw, lagi. Ayaw, lagi. Ayaw, lagi. Oy. Ah, Alam. oy. Unsa ko na may mga buka ninyong sabon, oy! Ito, asa man yung gamit ni nga para malis daw, hindi man para sa ulo! Huwag na siguro mo, oy! Mga bubok! Uy, mga bubok! Alam kayo! Uy! May mga buk! Akong kwarta, ti. Di, may atas ako adi ay. Kane. Ayawa ginapasok! Bakit pa rin mo? Wah! Malinood na gina. Gigamit ang mga dito. Ala, basa tayo. Yak! Amir mo ka sa palayo! Oh, kuhaan ninyo. Kuhaan. Yak! Ako, sama kayo sila! Sige na, parahin na. Oo, okay kayo niya mo ang problema. Makaputi siya, makahamil. Oo, okay kayo niya mo ang problema. Oo, okay kayo niya mo ang problema. Oo, okay kayo niya mo ang problema. Makaputi siya, makahamil. Wala kagwanta.
Wala kang gwanta, katawa man.